Pero bawo basig na naman siguro tong laruton kay murag gani. Dapat jud og ukra, everyday jud ka mukha og ukra kay pud ni bisag gagmay ni. Mapanaka, that's enough. Welcome back tomorrow. Sikwa. High in fiber ba janing ukra? Naning bunga ba jaday pud siya dako ra baga jud lami. O dyan nagbuo sa ahang adlaw kaya magsubo ko magdahom din ba makalipay ra ka jud. Si Undo guys panag sa naraman injo makita sang vlog kay sige malagin taw pag paningkakay dito sa moto nga ingit lagi ta pag sapi. So good morning guys. Sa Jumi karon kay ngano kay bumong sa Jumi. Wa mas undo diha, unas undo dugay mi kasi sa may dugay. Guwat mi atos purok ni ja dugay mo na uban. May ko tatay. Tatay is in the mountain. Out na go na mountain. We go to the mountain. And we're done at school. Say hi to the guys there in the camera. Right there. Right here. Look at that. Hi guys. Who's Papa? Waiting for me guys. Hi, don't teacher. Dalton, what will you do inside the school? Sit only in the... Here. No running. So fast. No running so fast. No fighting and no jumping. And no shouting. Okay. Be a good... Boy. Don't play with your ID. Nan sila ID guys sa Marang True. Yeah, the teacher's coming. Who's coming there? Who's coming there? Who's that? Who's that girl over there? Who's that? Tita Mariel is coming. Coming. You bless Tita Mariel's son. O mas undoy. Basta mas undoy sa Zoom eh. Hi guys! Good morning! Magkuha na pati ukra kayo. Sa maning ukra nga aramang liya ka adyo mga dagga. Guys, nibuhi na. Gadadlaw mo gud buuan. Agda to likod wa mo sa lingsing kaya wa man mabubuhi. Pero bawo basig na naman siguro tong laruton kay murag man jud mabuhi. Let's go guys. Kani dagka naman nakazo din naman hakuan na kaya hanang ihatag sa kuan ang inahan og maguwang na. Kani maglapo ako rog ukra guys. Tanaw orang lami Kani pwede pa baka ni. Pwede pa ni. Kaya na naman pedaghang guwang ingon bitaw ko ninyo nga og di na maipag sang adlaw. Wa na. Guwang na. Ni kuan na ni. Dapat jud og ukra, everyday jud ka mukha og ukra kay everyday jud ka tagaan og makaon. Na dakuan na. Pero di pas ja ka adyo ingon og kuan. Na laman ning ibilin guys kay ahoan ang ipabinhi. Kana pud binhion na laman na. Kay karong napatay itanom sunod adlaw. Kani binhion na ni. Kuha na ni nahang mga gagmay kay di man ko makaharbis ugma. Karon ko magsudag ukra daghanan nagluto kay tama na panihapon. Kanila mang ukra guys no kay medyo katuw siya. Katuw siya harbisen. Aray. Ya manusok. Medyo hait. Kanang duha na ra na kaya nang paguwangon. Guwang naman siguro ni pero dira. Ito na Dalton. Tawag na. Pagguwangan na guys, mo ngayon muka tinga nganong naano diha. Kay ato anang napabaday. Wa na no, mga guwang na. So, let's go guys. Kaya mo guys, na ako'y pakita ninyo guys. Ako kay bunga na munga dagang sikwa. Na ba tayo makuha nga kuan? Ayaw na lang ako Munga dagang sikwa guys. Na nangalaos guys. Oh, nabuwad nis init. Di pa niya dapat mabuwad. Kani daghan ng balhinunon. Tara guys, atong kuan. Oh, sayang manggod pud ni bisag gagmay ni. Mapanakot ni. Yes. This is not a chili pepper. This is a bell pepper. Giniwang na kay wa na maatiman. See, look at my okra for today. Dalton, you wanna help me? Yes, there is. Can you hold this one? I'm gonna pick some batong. Kani mga batong guys na nagka na nung uban. Wan ko na ni magatiman, magutan ko ron. Tanawa bintahag idang kuan ron. Bintahag idang gidak-an ron kay sadas ni Agi. Para man tong gagmadja. Nana, there's some more baton there. Yes, there is. Stay there, Dalton. I'm picking some batong here. So we can eat batong. Wanna eat batong? Yeah. Okay. Nana, there's some more. Okay, here. Here. Put it there. Are you happy? Oh, the batong is down in the ground. There's two more. Nana, there's some more. Yeah, there's more here. Nana, there's some more hiding there. Where? This one? It's in there. Okay, let's wait for that to
Kuan, pahinugon na nato. Sige, umigas. Let's go, let's go, let's go. Outside, there's a minute batong there. Come on. Nagdira ng guwang kaya tira ng pahinugon. Let's go, let's go, let's go. It's very hot. Come on. Pero mga batong there, medyo dag sila ron. Wow! Tanawa guys. Tarang lami ah. Mommy, huh? Yeah, dag na. Oh, makautan jud taron. Give it to me, give it to me. Don't give it to tita. I'm gonna hold the basket. Okay? There's no more there. There's no more hiding there. Hide. Parang lami guys, oh. Nana, there's no more Dalton. Nana, Dalton. Nana, there's no more hiding there. Hmm. There's no more hiding there. Nana, you pick it over. Saka nagkamulisod ko dari. Kaya di ka mohawid sa basket. Where? Where are the other batong? There's other button inside it. Where? Wala, daghan lagi itong batong ron, oh. Just put the batong there. Dan, nindot, oh. Guwapa. There's other button inside there. There's so many batong there too. Yes, Are you sure? oh there. Okay, I'm coming there now. Wait for me. There's a button right there. Okay, balik dyan ni kaya itong ipalit og buwad. Yes, there's more batong here. Come on. Okay, I'm coming. Wow, tanaw guys, natay batong og okra. Uy, there's daghan. Yes, stay there, stay there. There's a button there. Yes, you need to hide because it's so hot. I'm sorry. We'll cook batong now. Excuse me. Nana, there's two more in the top. Nana, There's two more. Where? two more there. Okay, I'm coming. In the top there. Where? Two more in the top. Excuse me. This one. Nana, what flower is that? That's a batong flower. Don't touch it. What flower is Because it's going to be a fruit soon if you don't pick it. There. There's more batong here. inside? This one is so big, Dalton, look. Okay, that's enough now. That's enough. Nana, We'll come back tomorrow. Okay, that's enough. Nana, this is my button there. What the Oh. button top flower? There's manit ang harvest karon guys, daghang batong og okra. Ang tao mo na jud ko na harvest kay saan pag harvest sa taong giuna-una namang Dalton. Gidar, Dalton, hide. I'm picking some sikwa right here. Look, tanawa day. Tara, move. Nana, Dara guys dia. Nana, this is Huh? from the papaya. What's it? This is not a papaya, this is a sikwa. Oh, di ba? Super pretty. This is so big. Sikwa. Tanong gisahon. Ako nag-expect nga makaani ko ani kay abi ko ani na munga. Let's go kay init. This is our utan for today, guys. Makasuwa na tag paniud to. Pero warang humuka. Para dyan humuka. Ako mag-expect dani. Makaani ko. So, kay daghan man may mga an karon na mas salidare ning laag, nalaman ning daghanan og luto ning ang okra kay mura maputog naong og okra. Nga jud nang mag-enjoy jud madig kinan-anay jud siya ro gid bita kalibang dani nga high in fiber ba ning okra. Hala no, mura jud ning 80 naghang kasing-kasing pagkakita na sa sikwa bitaw kay wa ko magdahom lat tong sikwa og naday bunga kay haram tong gitanam-tanam dito kay ara lagi ko nang napay sa lipod sa mga anglojo. Ja wa ko mag-expect nga mobunga dayto kay ang nahura man gudong mga sikwa, kubasa, mga pipino imo pa bitong ipatakmak-takmag. Sorry sa word ha, pero mao man ay word good ni nanay kanang ipatakmag lagi ko ng mga buwak ingana. Ja, wa man to na ako ana go darang gipasagdan ning bunga pud sa day pud si dako ra baga did lami ra bagad si kay usag dako arang humuka dabong pa si o tanawa. Dako si di ba? Ja, abi ko guwang na kijang color green na green pero imong hawidtan grabe humuka murag foam. So ana nang gipanitan kutsilyo lami ang gigamit gikawa mapugos ang peeler na di mo ko ganahan atong pag-una nga peeler kay mura magdugay si makahiwa anja gani tanawa nagkalahap-lahap na inuon pero sa dinaraman hala lami man day ni si di ay mura na para bukoy liso daan ni magpugas pa ko dadto para magtanom na pugog balik kay lamian si klase nga sikwa kay humukon ba bisag dagko pa si kanang nadabong gihapon dagkeun ba. So agatang recipe dani isbutang nga natag sutanghon ja kay wa mo koy manok sa ref kay pa mi naggrocery ato laman ni butang sardinas para napay protein isagol. Gimingaw ba ko daning sikwa kay daghan mi kaadto ni sa una ja dugay na ko kakaunin taon daan ni manang excited ko. Ang isagol. Panakat na ta loy sibuyas ug ahos. So diri ko magsabaw. So dali pa gamay naman. Ay di rin kay ibo kay daghan ang sikwa. Dako. Dali na lang. Ilam kay nako ana gibabaw pa sa ato na yan. Inatagkadulat kay hindi kaadyo. Haut. Ana gidagag sabaw guys kay higo po na sabaw kay
herbal man gud ni. Ang pagamay. Gahi pa. Ano ka na oy libre ka ukra. So mo din nakapalipay na harong adlaw. Kani gadong sikwa. Nalipar gud ko guys. Aharan gyud kag hiwa daan kay ganahan ako dagkeros jaka mo kudus magud pa na siya inig maluto. Murag mo din nagbuo sa ahang adlaw kay magsubo ko magdahom din ba makalipay ra gud. Si undo guys panag sa naraman injo makita sang vlog kay sige malagin taw pag paningkakay dito sa moto nga ingit lagi taw pagsapi. So most of the time muli na dirari mga mudto na manag ako magigamo ko unsayang madigamo dari sa usahay ug adto ko makota ri ang garden nga balik-balik na dirang paawan na gud sa adto may ngana ko nga palit na lang magsud-an sila mama tag sa kaputahi kay nami kan anan tuwi jang mama sa kaputahi ra ba arong sawhan na magpaniudto pero na koy kumoy-kumoy dari sa garden na nga ni ra may tabo sa hipod og wapoy isda wa pa may kapalit dito sa merkado maghuwat ra pod mig nay manuroy dari kay nampi mo sud daring isda saon sa bag-o pa mi dari ning balhin brog wa ka jo isda mo sud pero karon nakabantay na ko nga brog nanay mang labay dari nga isda ako guys di jo ko expert og luto-luto nakatuna lamang gadto fokus katong nanarbaho bitaw ko nga ako na ramang usa sa ang puy-anan ja ni jo ko magluto di jo ko ingog haniti pero mukaan ram pod undo lamian ra man pod siya basig na pagas na raman pod kay wa man gadto pay lain kaysa may magluto bitaw butangan na tagpang malakasang sardinas kay wa man tay laing isahog daan nga protein pud ba kay ron na pud tay protein ipares pud sa ang vegetables ang lamian tatog na pay manok no sus labugdas na agi nagdabos agmang manok sa ref gipuan na mig unsay luto na pud kay balik-balik ag manok gipalit ni undoy isa ka buok manok sa diha pa tinadtad karon hinuon nga nanginahanglan ko manok way manok kay wa man pud may dari palitan kay ladyo mis merkado tadan di ana guys gilunod na ako atog ang sikwa nga ara na medyo humutod sa feeling na murag makahurot siguro ni daghang luto mao ni mga simpleng sud ana to res bukid nga murag makahurot tus mga bahaw jud na mga bahaw ari hurot ja karon agatang batong kay daghan man to mag-adobo pud ta og batong tapo man nga batong guys nakabantay ko murag lami jud tong green pero okay man gyapon ni batong gyapon ni pero lain lang color no so ang gihurot agang na harvest ganina na lang gidaghan kay arong sakop na bitaw panihapon aron di na ko maganahon unsa na piisuwa ang hapon kay pwede ra maning kaduha ibalik ba pwede ganing katulo pero mo lagi depende lagi sa mukaan og kaya pa ba kay na may iban pulanon kaadyo arang gilunod guys og sili wa na nahiwa kay taon pa nang ang sili ara magagmaza kaadyo wa manin taon na managke pero ingana gid na siya basta wa jud kay ibutang bisag unsa na nga pampatambok kay organic ra gid na tay kabo ra gid ang dana buwad og katong atong giluto nga sikwa tapay ko andat to adugong batong arang ito mga guys kay ito man mandag batong